Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 30 sa bulan sa Enero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 20. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa lubnganan. Ining tawhana giwaan og nagpuyo sa mga lubnganan. Wala na'y makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadina og giguba ang mga pusas. Kusgan kaayo siya ug wala gayoy makapugong kaniya. Adlaw o gabi magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug kabungturan nga magsigig-singgit ug magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Pidagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, "Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kadako sa ngalan sa Dios? Naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akong sakita." Nagsulti siya ni ini kay giingnan man siya ni Jesus. "Espiritu nga dautan, kula niya ng tawhana." Busa nang utana si Jesus kaniya, "Unsa may imo ngalan?" Siya mitubag, "Panon, tungod kay daghan kami." Nagsige siya hangyo kang Jesus nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan niadtong dapita. Niadtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Hangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus, "Padtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila." Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ang tibok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tao nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy na nugilon ni ini sa uban. Busa gihangyo nila si Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, "Mahimo bang muuban ko kanimo?" Apan wala motugot si Jesus ug miingon hinuon, "Pauli sa inyong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nakhimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo." Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon may tungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati ni ini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo
nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.